Kapin 400 ka mga banay sa 8 ka barangay sa General Santos City ang apektado human gibaha tungod sa nagbuntag nga ulan. Samtang napulo ka barangay sa Zamboanga City gibaha usab. Ana ang report ni Cyril Chavez. Mao kini ang Lagaw Buwayan Road sa Barangay Lagaw, General Santos City nga daw nahimo ng sapa human malunupan tungod sa nagbuntag nga ulan sukad Martes sa gabii. Pipila ka motorista na palungan sa ilang mga sakyanan. May mga rider sa motor nga gituklod na lang ang unit aron dili masudlan og tubig ang makina. Pipila ka mga balay sa Casa Luisa Village, Barangay Lagaw, gibaha usab kung asa hangtod tuhod ang tubig. Grabe ang tubig dito, grabe ang baha. Tapos mura among kuan kay inagdangop lang midre. 17 kabanay ang mihikling una sa Barangay Hall sa Lagaw ug ang uban nagpabilin sa ilang balay samtang nagpaabot og ginabang gikan sa Jensen LGU. Ana sa 400 ka mga banay sa 8 ka barangay ang apektado sa baha. Ay, mga ka na may tambal. Tambal, unsa pa? Gatas. Okay, ipinsa sa rin. Kasi kapul-kapulan mo niya rin. Butihon pa niya ba? Tambal lang. Tambal. Okay na. Mga bata rin. Ginasubo na. Pusipon. Sa Zamboanga City, nagka-landslide sa sitio Gasang, Barangay Kuruan tungod sa kusog nga ulan kaganinang kadlawon. Hinoon, daling nagpahigayon og clearing operation sa lugar. Samtang, milapaw ang tubig sa Barangay Bulong, hinungdan nga dili maagian ang National Highway tungod sa naghaguros nga tubig nga misulod na sa kabalayan. Gibaha sab ang mga balay sa Barangay Sangali, Manikahan ug Kabaluay. Naguba sab ang riprap sa sapa sa Barangay Santa Maria. Daw sapa sab ang kalsada sa Barangay Tugbungan. Anaa sa napulo ka mga barangay sa syudad ang apektado sa pagbaha nga padayong ginamonitor sa CDRRMO. Base sa weather forecast sa Pag-asa, ang tibok dapit sa Mindanao makasinati og mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog tungod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Giabisuhan gyapon ang tanan nga magbinantayon sa kalit nga pagdaot sa panahon, resulta sa localized thunderstorms. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.